sa ating patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Umabati ko sa aming batikuson. Oh, pati art mo nung tune.
two-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubog kasing-kasing. Art Bonhoff Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, good morning Luzon, good morning Pilipinas, maayong buntag Universe. Kumusta kamuntanan mga kaigalaan, mga kagahi. Adlawng Webes kita karon. Pebrero 11! Nikawas na si Haring Adlaw. Ano yan na po ninyong mga kagahi? Ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Good morning! Good morning, good morning, good morning. Good pa ba ang morning nato tanan? Murag ambot lang kaya ako medyo naapektuhan ni ining kahimtang sa mga mag-uuma, ilabi na mismo ang kining mga gapamuhig, mga baboy nga Pastilan. maulang na in town ang ilahang mga Panginabuyan. kinitaan. Mao ka na ang gisaligan, ang ilang mga anak mapahuman. Mao ka na ang ilang ginasaligan nga sila mga kwarta man lamang, bisan man lang o gamay ra. Apan initak na kagahapon nakugang kita kay dunay nadungog kita nga ang Misamis Oriental, Cagayan de Oro nasudlan na daw ni ining African Swine Flu kun ASF. Mo na ni Ron. Apil na diha, kabalo ka, no? Upat ka barangay daw ang apektado diha sa Mantika o Misamis Oriental, diri sa Cagayan de Oro, ug sa ingon man diri sa kanang Mambuaya, unsa pa na nga mga lugar diha sa Kuan, San Simon, sa mga bukid nga bahin. Grabe. Ato nang pagaisgutan labi na kani karon makauban nato kauban na kakini sa kagahi Bernie mismong ang municipal agriculturist sa Municipal Agriculture Office si Miss Clevic Habil. Good morning nimo kuan Clevic. Yes, good morning, sir. Kauban Good morning. si Art ni og si Bernie. Morning, Sir, ma'am. happy ra ba? Sir, happy, dili kayo na ako madungog. Sige lang, ma'am. Si Art ni og si Bernie Vic, may buntag kanimo diha. Oo. Sir? May buntag kanimo si Art kini og si Bernie. Good morning po sa inyo ha. Okay, ang Mantikaw karon suspected nga nasudlan og African swine flu. So duna na po'y mga baboy nga gipampatay na ang Municipal Agriculture Office. Makompirma ba nato kini? So actually, no, kanang kagahapon lang nag-press conference si Director Collado sa DA. So actually, positive gid siya. So dili gid siya yung suspected, no? It's positive, then it's African swine fever. Kuan kaning even before ana sa mga last weeks na mga reports nga namatay, so to sa opisina together with the Provincial Veterinary Office ng blood sampling. So pending sa result sa blood sampling naanay mga gipanghimo ang LGU Mantikao together with the barangay local government sa Pagawan. Nag-cordon na siya. Cordon sa area nga walay makagawas nga baboy kay simba ko palayo o positive. Asa ka na nga area sa Mantikaw, Clevic? Pagawan, barangay Pagawan. Oo, so doon na diya Mo gid atong epicenter. Mao ba? Pila ka baboy ang tanan nga gipampatay? Gidepopulate, gikal. Kuan ang ato ang target na sa mga 300. Huy! Ginoo Kay ka na. kuan man gud na siya sir kanang within 500 meter radius from the epicenter sa katong nagpositive yun. Ginaunsa na pagpatay ang baboy? Ginaihaw diretso o gina-injeksyonan? Unsa ba? Sir, dili kay ka madungog. Unsa Sir? style sa pagpatay sa baboy ana, ma'am? Hello. Hello, Hello. kanang Vic. Unsang style sa pagpatay sa baboy? Hello sir. Oo. Unsa to sir? Giunsa pagkuan, ma'am? Unsang style pagpatay sa baboy? Pagpatay sa baboy. Ginaunsa niyo Gikuanan siya pagpatay? gistan siya dayon gikuan dayon siya Gipa- kanang Gipakuryentihan.
dayon gistan dayon kuan dayon kaning ihulog dito sa bangag. Usa na bangag sa kanang Mara graveyard nila. ilubong Lubong gid siya kadili man siya pwede bisag dili siya makadaot. Bisag dili siya makatakod sa tawo pero ato mo gud na siyang gilikayan kay ang iyang gikaon kung kaunon siya sa tawo bisag di siya makatakod wala siya kuan health implication sa tawo pero pag kaunon man gud mo siya dayon ang imo ang sobra-sobra gibutang nimo sa pasaw makaon ko siya sa lahi nga baboy so matakdan ko siya. Kaning ASF, kaning African Swine Fever, kuan ni siya, kanang di ni siya basta-basta mamatay nga kagaw? Dili gyud. Sa unsa pa maagi man ni siya nga kuan? Sa unsa pa maagi man ni siya nga patyon ang maong ASF? Aber. Mo gani na siya sir nga isod gid ako no kani mo subsist gid sa environment. Time sa Clivic ha, ako lang gidala ang tingog sa mga mag-uuma labi na ang hog racers ha. Kani panawagan kini kang secretary nga Dar. Unsa ang full name ni William Dar ha? Panawagan kini kang secretary William Dar. Dili na sa inyo sa mga municipal level. Bright magka ning tawhana nga gibutang diha ang sekretaryo sa kadugay na ninyo diha sa kanang unsa diha. Wala gyud makauna-una ang agriculture department niini no nga unsaong kini pagpakgang kining African Swine Fever. Before pa ko na COVID, kanang ASF, Diba? before pa na. Dugay pa yun na. Dugay pa kayo na. Pala kakuan nga inana. But anyway, karon 500 Dakuan meter radius. Are you expecting pa Clivic nga naapay mga ikal pa diha, naapay ipatyon nga mga baboy? Wala ka to sa target lang to namo sir pero kagahapi nami hapit kami makatunga. Uy, ginoo ko. Ginoo ko. As to unsay gikuan ni kaning secretary dahil sa ginaingon na kani manggod nga sakit sir wala man gud siya tambal wala pa siya vaccination. So ato ara gyud pag So, bantay sa mga unsaon man na siya, aber, unsaon na to pagprepara? Labi na kamo diha. Kani mga backyard ni siya Clivic, di ba? Backyard. Kaloy. Ang katong mga pigiri gyud mismo, wala ba sila maapektuhi? wala man sila na-appeal sa 500 meter radius layo raman sila. Oo, karon time pa haluuya anang unsa. Pila may unsa pod? Nakakwarta pod ba ang katong mga tag-iya ng mga baboy? Naapod sila indemnification. Pila man pod? Actually, Pila ang man kada pod? usa sa ila kung moabot lang og kung bago lang bisag nalutas, bago lang nalutas ilang kaning mga baboy, na sila 7,000 per isa ka baboy. per head. Oh. Makuha nila na dayon pag humagpatay sa baboy, ana? Indemnification na. Bayran dayon Hello? sila, ana? Bayran dayon Bayran sila, ana? diretso na, ma'am. Bayran gid sila. Mao ba? Giunhan sila og 2,000 dayon nagkuan pa man dayon di process pa man gud sa DA ang ila ang 5,000 siguro mga 1 to 2 months. Inunani na pa isa. Kaning ASF, unya nabi ang mga poultry po diya sa Mantikaw, di ba? Di ba na siya makaapekto sa poultry? Wala dili siya. Ang iya ang virus, ang host lang gid niya is the swine atong mga hog. Baboy lang yun. Medyo juicy ning kuani nga virus ni. Oo. Panawagan ni mo, Clivic Habil, para sa kanang mga gapamuhig mga baboy diya sa Mantikaw, nga unsaon man ni nga para dili matakdan ang ilahang mga baboyan. Well, first yun, ang panawagan nako sa mga barangay captains nga bantayan yun ang ila ang mga entry points, no? Labi na yun ang mga adjacent barangay sa Pagawan, Panyangan, o kaning Patag. Kay para nga dili, basin ba na magpalusot, nga di nila gusto ikuan ang baboy nila, isurrender, ilang ipalusot, so mo spread siya sa other barangays. So mo ginang akua. Kay bisag ang Pagawan karon gakanda kog checkpoint sa iya ang mga exit points. Pero much better gyud nga magtinabanga na ay magbantay sa exit at the same time magbantay sa entrance. Then ikaduha is tukuan gyud kana bitang dili magbahog og pasaw. Kanang pasaw gyud no. Clivic, kadali lang ha. Kanang unsal man no, hapit naman ta mag-senior no. Dila na to isaba kayo ha. Tung una pang panahon, pasaw naman ang ginagamit sa mga katawhan. Nganong kini man karon ang medyo nga giinitan. Nahimong number 1 dahilan. Nga ang mga pasaw. Kuan man gud siya sir inani. Kaning mangkong pasaw sa ginaingon na nako, ang kaning virus di siya dali gud makuan. Bisan ganig sa mga research,
mo ganing kung nakabantay mo wala na mo'y makitaan maling karon gipang recall ang maling. Kay even ang maling nga giprocess ta giluto na pag-test niya na ay nag-positive sa ESS. So inaana siya ka kuan nga kagaw nga mo persist no. Dili siya basta-basta mamatay. So kaning makakuan kag baboy nga positive. For example lang, nakapalit kag chorizo nga gi-process nga positive to siya. Pagkaon nato, di mo na nato mahurutanan. So most probably atong ibutang sa pasaw. Ang pasaw atong ipakaon sa baboy. So katong pasaw nga ilang gikaon kaning mo to siya positive din ba matakdan din siya. Unsay ilanan nga ang baboy na takdan? Kung ano gid siya sir, hindi na siya mukaon, primero gidanan niya, hindi na siya mukaon. Dayon bisag kuan mo kalit lang bisan pag healthy bitaw siya kaayo, pag makuan na siya, pagkaugma, makuan na din siya, di na siya mukaon. Dayon pagka mana siya yung mga kana bitaw pwede siya nga magkalibanga, pero katong uban nga mong gikuan ay nagkalibanga na nagwala. Pero ang most kuan nga symptoms kanang nay magpula-pula sa iyang panit, murag mga hematoma ba? Magpula-pula or maglagom. Rich kid. Dayon Social- katong uban nga Rich nangamatay kid nga baboy ni. nagsunggo nagsunggo or nalibang og dugo. Mao ba? Kanang magluya basi nag-away lang sa uyab. Tapos kanang mga pula-pula basing rich kid, dali ra kay maabugan, mag-itchy na lang ang skin. Pero kanang kalit ra mamatay, mo na ron pastilan ng pait. So kanang unsa may mahimong kaugmaon ka ani Clevic para sa mga mamuhi ag baboy nga maoy taon nilang source kapag pa-eskwela sila mga anak. Ha? Kuan sir no kanang mapasalamatan po pud kay ta kay kagabi gianhaan kita personally sa ato ang regional director si Director Carlin Collado. And then nakipag kuan siya sa amoa, nakipag ako together with the administrator nagkuan gid siya nga pati sa barangay captain dito nagkuan siya nga the DA mutabang yun. So una katong indemnification nila gi-assure gid niya nga mahatag tong balance na 5,000. Ikaduha is kanang kuan niya to encourage nga to kuan kanang i-organize nila into association para nga mangita og lahi nga mga livelihood opportunities. So, wala na backyard. Oh, mura nang pasabo, murag mo back to zero ni sila, ma'am. O mo balik ba sa buhay or wala? Okay, dili man sila pwede mo kuan og kaning so mo shift na lang siya into other. So na may dagan other livestock na ay native chicken. Time sa Clevic ha, kaday lang ha. Dili ka dili ka mo sa municipal level, no? Kay naman mo sa munisipyo. Dili ka nga na ay nakausala na kung pangutok ani ba nga. Sa ato pa mawala ang mga backyard, ang mabilin ang katulad yung mga dagkong pigiri. Ha? Dili man po sir kay ang nagkuan andiri raman sa pagawan. Oya, The rest of the exactly, barangay. kaya kumutakod na sa pikas. So na Aber. rason nga undang na mo sa backyard diri. Inana gid sir kung kuan. Pero muna atong paningkamutan nga dili. Tao sa pagkabaluto kung dagko nga pigiri kung nay namatay dito na kaso ma'am. Nabay nag-monitoring mo dito ma'am. What if kung ilar pong tayo na mo pagsabali ang ilisan na kayo malang alamay. Kaning dagko nga pigiri. Actually sir, kaning dagko nga pigiri kung masudlan siya, mahurot gid pud ang iya absent pag dili niya i-report. Kay kani siya nga kagaw sa among gingon. Grabe kay ni siya mo transmit. Dali ra kaayo ba? Paspas kay siya. So bisan pag mohingkag ilang taguan, dili nila matago kay mahurot gid ang the whole population sa ilang commercial. That is the experience sa Manila. Last question na mo ka Miss Clevic ha, no? Karon na mga baboy di gikan sa mantika, unsa man na? Pwede pa ba na siya nga maihaw padulong diri nga mabaligya or medyo istrikto na? Magdepende siguro sir, wala pa ako depende siguro sa mga munisipyo. Pero sa ako safe man gid na gihapon ang uban mga baboy kay gikordon man namo lang sa pagawan. So sa pagawan na ay kauban ang task force, na kauban ang mga tanod, na ay pulis, so dili gid sa kagawas. Ang ASF ba unsa airborne? Unsa man ni? Unsa ba Dili ang ka airborne. Dili ka airborne. Unsa may mode of infection ana niya? Pagkaon. Ang mood niya is kanang kasagaran yun kanang direct contact sa baboy nga affected o baboy nga kuan. Dayon kaning mo kuan, pwede ang tao no, ang tao. So like for example, dito siya sa iyaang kaning pen, sa iyaang babuyan, infected ko siya, iyang natumban, naglakaw-lakaw siya, ang natumban niya, natumban po sa isa nga na ay baboy.
So pag uli niya sa balay, musulod siya sa iyang babuyan, muto siya. Mutakod to siya. That is why nga, mugid na ang protocol sa DA, 500 meters kay most likely, mo man na siya ng mga silingan ang magkaulakaw dito inaana. So- And then also, sa ato ang mga exit points sa Pagawan, natay mga wheelbus, natay mga footbus, dayon tanan nga mugawas ng mga vehicles, it's sprayed po sila. Mga So, disinfectant. pasabot ani pwede po ni may tabo nga kung maglitson kagi kang mantikaw, maligo kag dagat sa initaw, i-hold imong litson da sa checkpoint. Maglitson kagikan sa initaw. For example, Wa- gikan ba- kung diri ka sa mantikaw nga baboy, tapos gilitson, tapos tungod kay stricto man, Oh. maligo ka sa initaw. Oh. Up, i-hold ng litson. Di na Asa pwede gikan? kay gikan man na sa mantikaw. Sir, kanang to tell you po, initaw is also positive. So, so initaw mo is lagi. also red zone. So So, mo if lagi. you're going to, pamantikaw to initaw, di na lang sila mo checkpoint dito kay red zone naman po ang initaw. So malaos pa. Sus mo na ning delikado ng kumuka, mukuyan na panigsamot, no? Kay mo ingon na asa man nagikan, na discrimination, na nagikan nga baboy. Ah. Sa mantikaw na, adili palusot. Mo na nang may taboron. Oh. Anyway, daghang salamat Clevy Cabil, ang municipal agriculturist sa Mantikaw, Misamis Oriental. Ma'am, salamat kayo ma'am sa panahon. Okay, salamat po. Thank you po. Thank you. Mayor Reloder sa mayor sa ano. Si Tonyo nga Bacolio. Mayor. Pastilan na lang Uy, kini. loy. Kabalo ka. Naunsa man ako Pila ba'y gasto? Di ani lang. Okay, limang ka 300 ang ipatay? Taso sa kamo kay baboy-baboy mga sa karon pa pila ba'y gasto na kung Ang pila is- ba'y loss ana? Ang isa ka baktin pa lang ang isa ka baktin, no. Kung imo nang paliton karon. Depende ka na sa mamaligaay. Oh. Naa ka na sa mga kung kaila siguro 1,000 to 1,500 ang imong palit ana. Baktin. Oh, nya imo nang patubuon. Pila ba nakabulan nga may kag mga lutas na? Dili ka pila raman na ka mga simana nga pwede naman lutas pero 1 month ana pwede naman nimo karon na. O ya siyempre imo nang paabton og mga 2 to 3 months. 2 to 3 months. Para mahimo na siyang lutsunonon. May nana. Kanaan ako kay na kong problema diri mga kagahi ba. Ngano nga unsa man nato man kini bi? Ha? Looy sa kuanani. Ang mga backyard ba? Looy. Wala man ng ASF kani adto in town. Oy. Ha? Unya di pa kan og pasaw. Kinahanglan feeds So feeds ra gyud. kita. Ay, haya sa Feeds ra. O di na sa kuya magbuhat na sa tagay ni Bay Feeds. Ay nana. Unya, Kaluoy ba sa atong mga... mao ka na ang ilang pagkuan. Mga kagahi, ubani daw mininyo bi. Text mo sa among hotline, niya mag-istorya ta. Unya ipasibaw na inyo mga yang og mulo. O kakamo nga online karon sa gahi ni by FB page nato. Iyon sabi, ikuan di abi kanang unsa inyo masulti aning African swine flu. Kung kani ba natural or tinuyuan kini. Ha? Naabay nagpaluyo ni ini. Labi na mga dagkong negosyante. Labi na negosyante sa feeds. Ha? Kung ina lang ba kay di man may scientist na rin, di pod may unsa diri. Ang amo lang dako kay katingala nato ani. Ha? Sa kaduging panahon, wa gyud kahuna-una sa tibuok kalibutan nga mupatay sa virus sa African swine fever or African swine flu. Kana ba? Napangitaan man gani dayon ang COVID. Napangitaan man gani ang polio. Napangitaan man gani ang ubang pa mga sakit. Manginaan na ba? Di man kay para daw mo undang ta si Kaug humba kay dagan high blood som sa Oh, goy. we will respect those nga unsa na may di mo kaog baboy. Mo sa Kana day si Sherry Macing ko, di mo gina mo kaog baboy yun. Kanaon ni mo dia. Pero kadaghanan, di lang man Pilipinas. Di ba? Mao naman gyud na kinaham. Ha? Nya mao ni ang nahimo nga panginabuhian sa kadaghanan. As kang luuya sa katawhan gyud ay Looy di ba? kayo. Tinalimang ka mga 300 na ang kuan. Sa Mantikaw pa lang na. Oh. Aber. Unsa o Tamo man pa init ang baboy karon. ha? Init na natong ulo. Uy, kabalo kayo pag init-init si mong ulo. Di ba makainit siya sa ulo? Ay, Kay easy. lalimang ka nga kana siya pang eskwela sa imong anak. O yung anak niya, kalit lang. Unya wa ko madamay diri giapil kog giapil og ihaw akong baboy. Tadya nakasalalay ang iyang monthly bayron nun siyang gibag ko lang gipalit nga motor. Di bitaw Pandown na to.
Ngano nga sa kadugay na ani, yeah, we are supposed to be one of the top producers of kaning hogs, no, or kaning pork meat. Unya, wag yun na una sa gobyerno kani adto pa nga pila na ka mga presidente. Ayaw ina karon wag yapoy maguna-una ana para nga imposible kay nang istorya nga wa manggoy tambal para ana. Ayaw na ninyo istoryahe. Kaysa kalibutan walay imposible kung gusto maraming paraan. Pero kung gusto nyong patyon ang mga mamuhiay o baboy, ingon ana diha. Sos! Oy, ayaw Kabalo ka si tubag sa mga baboy ron? Ang sa ito bag. Ingon laging baboy ka itong pagkurinti, giinan po niya ka itong nagkurinti, baboy ka. Ana. Ngano nahilo man ka, sulat tagbaboy? Dili, kay siyempre, nagsimpatiya ba ako sa akong mga kuhan. Bitaw, looya, oy. As in yun. Ani ha, sa grabe na nga teknolohiya, wag yapoy nakita nga ka ng tambal para ana. Naunado na ninyo mga mamog, sir. Naunado na ninyo. Walay tambal, may vaccine. So karon kumutakod to sa Pikas Barangay, maigo na po. So sila na po tanan, di na pwede mag-backyard. So ina lang mo nga, mag-ship na lang mo og laing negosyo. Tapos the longest time mo na ang kuhan. Panginabuhian. Bantog na dagang kay ko miss call sa akong cellphone. Ani ha? Gikag mantikos mo, ako mga isong baboy mo dahi. Ani ha? Karon, kung saon man na nato nga, what if mga takda ng i-declare mga takda ng igo ra din ang kordonon? Ngano wala man nato ni gipang kordon? Tung una pa. Aber. Ngano? Wala pa kuhan. Di pa. Abunda pa ang baboy. Mamalita sa tabi. Balita sa ta, atong oras alas 7:14 na itong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita atod kato sa Cherry C. Cherry C has calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makabalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy at COVID-free. Ani ang mga detalye. Patay ang usa ka negosyanteng mangga human gipusil sa barangay Cogon, Digos City, Davao del Sur. Biktima na ilang si Arman Manggubat nga taga Malalag, Davao del Sur. Napusilan ang biktima kaduwa sa iyang ulo. Hinungdan sa hinanaling kamatayon. Daling nisibat ang duha ka mga suspetsado sa way matinong direksyon. Patay ang usa ka mag-uuma. Human gitigba siyang kainom sa barangay Palao, Lubingan, North Cotabato. Biktima si Jesse Vicente nga nakaaway ang suspect nga si Bobby Flores. Kamulong tagay-tagay. Mismong ang suspect ang nisumong sa kapital sa barangay nga nakita iyang patay ang suspect. Kadugayan ni angkor na suspect nga siya di ito'y naghimo sa krimen. Patay ang usa ka driver sa di pasahero ang jeep sa aksidente sa dalan sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Nailang biktima nga si Muhammad Corcadil nakabangga sa gimaniho sa biktima ang usa ka pick-up nga gikan sa managlahi nga direksyon. Kamulo pa ang mga otoridad sa investigasyon sa insidente kung kinsa sad-an sa maong panghitabo. Patay ang SK chairman ug angkas niini sa motorsiklo human ang aksidente sa Labuangon, Kibawi, Bukidnon. Mga biktima silang Zone Hero Sinet og SK chairman sa Barangay West Kibawi og si Mark Alvin Restulias nga backrider. Sa investigasyon nakabangga ang mga biktima sa usa ka wing van nga dunay kargang medical equipment. Arestado ang giingong top 1 most wanted person sa Malaybalay City, Bukidnon. Suspect si Roberto Olidan nga gaatuog kasong pagpanglugos. Ang maong suspect 7 na kabulan nga gatako-tako gikan sa mga otoridad. Og sa atong gisgot ang kanina miabot nga gikadlukan sa mga muhuyag baboy sa riyon. Kini human natiktikan nga dunay kaso sa African Swine Fever kon ASF sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Suma sa Agriculture Department
Apektado ang mga binuhing baboy sa barangay Hampason, Initaw ug barangay Pagawan, Mantikaw. Samtang Cagayan de Oro apektado sa ASF ang Mambuaya ug San Simon nga mga barangay. Gipanglahi gilayon ang mga binuhing baboy sa mga naisutang lugar ug gipampatay na ang gisugdan ang pagpatay ang kadaghanan sa mga baboy aron di matakdan ang mga kasikpit nga mga dapit. Gipaniguro sa Agriculture Department nga bayran ang mga mamuyag baboy nga moabot og 7,000 pesos tanan nga gikan ayuda sa nasyonal ug sa lokal nga panggamhanan. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Oras alas 7:17 na. Hoy, nigawas na si Haring Adlaw. O siyempre, ito na po ang Buelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Good morning diha kang Oscar Samson. Junior. Hatod ka nato sa Cherry C Calcium Ascorbate with Kamo Extract and Zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikayog sa tong lawas makapapiskay. Ang vitamin C nga giendorso mismo sa mga espesyalista, especially sa ato ang doktora nga gwapa, Doc Cheryl Bularon. Good morning Cherry C para mas healthy and COVID-free. Nakugang ang kadaghanan tungod sa kanihit sa karning baboy. Gipasangin lang nga hinungdan ang African swine fever sa baboy makaluluoy. Naunsa ba kining atong sitwasyon karon nga sa COVID wa pa man gani katawhan makaahon og ni pagigasamok-samok nga ASF kadala sa daghang ASF. Haskang luuya sa mga mag-uuma. Tanang abot gikan sa bukid arang nagyong baratuha. Ang mga binuhing baboy labi na katong mga backyard ra na apil pas disgrasya. Napugos ang kadaghanan sa pagbuak sa ila taong mga alkansya. Di daw angay kabalakan para sa mga tao. Kaya maong sakit sa baboy ra gyud apektado. Binuhing baboy kalit lang nga hilantan og mutiurok. Tungod sa sakit nga sa dugo sa tag-iya, grabe pong makasurok. Sa Mindanao, pinakalako ang produksyon. Dapat unta sa Agriculture Department, kini gihatagan yun og igong solusyon, dili lang kay karon kundi tunguna pa sa mga milabayng panahon. Aron ang maong sakit sa ubang mga baboyan, di mo kuyanap. Nya kinahanglang maihaw gyud daw dayon ang makaluluoy mananap. Aron ang virus daling masarap. Para ang mata sa tag-iya, di kalit mo sulirap. Anda kong pangutana sa mga mag-uuma o mga hog racers. Nganong kalit man lang ni ang ilang pang-alima? Dini mo sila mapugnan nga kalit matingala. Uban sa dakong pangutana. Burn! Di ka nga kini tinuyuan tungod kay naay mga kontrabida. O gustong manghimulos aron sila dako makakwarta. Hastang luuyag yun sa mga nagbabuyan. Grabing kapital unya kalugi raday ang sangputan. Di ba daw angayan nga naa sa gobyerno ang angayan nga silutan? Tungod sa ilang trabaho, swine industry napasagdan. Pastilan. Sulbara taon ninyo. Labi na kamong naa sa posisyon. Ayaw hulata nga maglagot ka ninyog samot ang katawhan. Huwag ka muna noon ang litsonon. Time. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. The
This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Bruno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Oh, lami ay. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmacia Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmacia Co, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umubati ko sa aming batikoson. Oh, pati at Monong Junior. Oh, Bernie, bitok, bitok. Kainibay. Kainibay. Kain sa balita. Kain sa kalingawan. Nagbabalik po inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kanyang sulugon sa kanilang Art Bonhoc Jr. Ingon ni Christine Nahuba, tinuyuan na. Ingon pod si Bal Marquez, simple ra na, magstrikto, simple ra na, magstrikto lang sa sanitary protocol sa kada backyard, butang og pang-disinfect, pirmi para di makadala og sakit. Pero ingon si Gonzaga, ito sa kanin ni Lito Gonzaga ni, God knows ra jud nakabalo. Bata pa lang ko, mamuhay nagbaboy akong papa o mama. Mag-deliver de sa Cagayan sa una, pero karon hasta nang lisura. Ingon, Eagle Wingman. Oy. Good morning nimo diya. Good morning, kagahi. Malay-balay. Ha? si Yansky, ingon siya, made in China. China na pagkipasangin lang ninyo. Tanan na. Grabe si Ma'am Joy Martinez. Kaluoy po sa baboy. Nya kani si Milber Yuti. Sa baboy siya naloy? Sa baboy na looy. Nya si kani po si Attorney Milber. Ha? Alinas. Grabe. Yun siya, labyo hurot. Di ko kabalo kung para sa tuwan o para sa baboy. Ha? Oy, kamakuan mga unsa diya, good morning ikan sa Victoria, Australia, si Roy Parohinog Veles. O kani mga kagaoy sila Neil Kiblat Bonbon Monreal. Alright. Ha. Balik sa taas sa kaning COVID, kajut lang. Balik COVID. Mga kagahi, padayon ang information dissemination and education sa vaccine implementation sa Cagayan de Oro. So actually naging adlaw diri lang sa home radio. Nagpadala na sila. Nagpadala ng mga pa-survey, mga kwan. Questionnaires. Questionnaires kung magpaturok ka ba, kung naay iturok. Yes, no, or maybe. Ato ning isgutan karon, makauban nato karon. Usagya po sa mga busy kay karon nga mga panahona. Gahi po. Pero gahi paghihapon. Si Sir Oliver Ehipto, ang head sa Office of the Community Affairs sa Cagayan de Oro.
Boss Sir, good morning. Good morning, Sir Ehipto, sir. Gahi. Good morning mga gahe. Sir, kumusta? Good morning tanan og sa murag minilyon naman sa inyong tigpaminaw siguro po. Sobra. Uy, gwapo nga nakabutang ni siya sa likod. Oh. Make Make today amazing. Ang pika susan na isa. Now, usan na isa sir? Now or never. Now or never. Mura magnagmando sa asawa. Sa man yun. Sir Ehipto, sir, nagpadala na Yes, mo sir. ka ng mga survey questions sa kabaranggayan, no? Gapadayon pa kini. So far, unsa may mga... Sir, tinuod to, sir, nga, daghan ang nag-no og maybe kaysa sa yes. Magpa-injection ba mo? Kung muna na bakuna? Sir, mas daghan daw ang no og maybe kaysa sa yes. Kuan ni siya, actually ang data kamulo pa man gina-consolidate no napasulod kay mag 2 weeks naman ta nga nag-roll out. And then duha ang purpose to ana gahi burn o gahi art nga duha ang purpose gi-validate actual validation ta sa data dito sa ground barangay level. Ang ikaduha katong giingon ninyo nga namulso pud ta unsa kumusta okay ba ang uban o ang kadaghanan Kung ganahan ba sila? vaccinate no ang uban na nagpagawas na nga mas daghan ang imusugot no pero kung tanaw nimo gina-consolidate nato no pero naay mga pasiuna lugar nga istorya pa pero dili pa ni katong consolidated nga data. Daghan pag yung gihapon pa nga murag maybe nagaduda. Nga hulat kanang wait and see. No? Wait and see. Pero dapoy porsyento na sugod na nga yes gyud pod no. We don't know pero di pa na ko mahatag ang kanang iyang percentage kay gikan lugar sa ground ibutang mo na ilabay mo na dito sa among group nga tig validate ug tig plaster sa mga data. Then i-consolidate dayon nila ang kanang unsay mga epekto sa ilang survey. Sir, what if kadaghanan sa katawhan kasi ang target sa gobyerno at least 70% of the population Yes. mabakunahan, no? Yun ani, what if kasagaran sa mga katawhan no? Unsaon man grabe ning hagit sa gobyerno ani ron. Yeah, tinuod yun na siya gahiyat no kay ang challenge ani kana mang yung unsaon karon kung senaryo lugar no kung majority gyud sa mga tao magno. Ang balao dili man pwede nimo pugson ang tao nga pugson gyud sa dalon dito sa vaccination center nga imo na yung tupukan. No? In fact, grabe ang proseso kay na screening, na agyoy prior counseling. Assuming majority diha ang hagit nga dapat as early as karon mo na gasugod gyud ta sa pagpasabot kay as early as karon kung nakauna sa ila ang negative ng mga information about sa vaccination, about sa vaccine, dapat ang challenge karon sa risk communication, kani sa advocacy o kaning gitawag nato nga demand generation, mapaabot gyud hangtod dito sa mga city level or sa mga balay-balay ang unsa gyud ang tinuod nga information regarding sa vaccination gikan mismo sa mga experts no health experts. Diyan na may nakabutang sir nga maybe kung depende daw kung unsa ihatag pwede ba na pabayloan na lang og baliw sa kasakong bugas ana. Pwede ba na yung ana may tabo sir? ang may tabuan ang maybe mangod assuming usa ka sa mga priority no kaya na may prioritization di ba? Basig mamili sir pag gusto nila okay ra kung nakatupis ang mo injection basig mo ana ba? Murag daghan mag-una na. ang challenge base sa kato mga events sa kanang mga halos kada adlaw na mga meeting labi na pod with the DOH ug sa national government. Diha gyud ang challenge tinuod na no kay kung ang tao ang nakauna sa iya ang negatibo nga mga information challenge gyud na unsaon nimo pag-ingon nga gikan sa experts mismo mo ni siya ang tinuod nga information about sa vaccine. Pero napoy dayon ikaduha nga challenge po ni sa atong mga priority individuals labi na ang mga frontliners kanang health personnel kay influencers man ni sila kay kung ingon lugar nga doktor gani si nurse gani si midwife nato tuwa na nagpatupok na labi nagmoingon ta nga ang ato ganing punong barangay ug ang atong mga opisyalis nag-una na. So ang confidence sa mga tao mas mutaas dayon hinahinay pod pasabton no. Pero kung priority ka nga dili gid ka bisan pag despite o in spite lugar sa paghatag na sa hustong information na dili gid ka mapugos lugar. So no? mahulog lugar ni sir ay paglidya tanan barangay captain ng mga kagawa sa barangay. Tuwad kamo una injection. Kita mo ana. Nag-una gyud ng mga kagawan. Kamo dili pa. Ana na lugar ni may tabo. Kanang sir Ehipto sir kanang nanabay kwan
date nga inyong gitakda o Nga estimated magsugod na. nga moabot ang mga bakuna sa Cagayan de Oro, and how ready is the city? Kung moabot kani kay ang storage ba tama. do you have the storage nga facility nga kinahanglan ba ni siya og kuan Kanang bugnaw, you can refrigerated nga storage gini siya, sir? Naman doon sa Bulwa Fish Landing daw na may. Kuan ni siya, ang readiness dahil lahi man ning task groups no, ang giplastar na to na logistics kana sa cold chain. Muna tigatiman karon no. Headed by Doc Bernardo. Kana lagi ingin niyo sa cold chain kung lain-lain yung senaryo kung ang kani nga brand ang available kay dili man lagi masiguro na tuon sa gid nga brand ang pinaka-available na dayon. Managingon sa national government kinsa tong accredited na or giaprobahan na sa DFA IFDA muna ang angay suportahan muna bitaw nga atong nanay plus bida plus masabot ang plus suportahan ang mga unsa ang FDA approved. So dunay lain-lain nga senaryo na ang ipangandaman nga kung kani ang brand nga mahitabo nga mo'y maaprobahan nga para sa ato dinhi mao pud ni ang efficacy rate, mao pud ni ang iyang cold chain nga requirement kanang sa matawag na to storage para sa masabtan sa tanan kung pila ka ang iyang temperatura. So sir, nanamoy timeline ani tanan ron? Yeah. Natay timeline and hopefully lugar bikan karon sa preparation kung moingon ang national government or even atong mga partner ko dito sa national nga by second quarter for example mo na ni ang kay ila man ni gina-roll out pod si national sad gi-roll out sad sila base pod sa dito sa national nga mga strategy. So gasabay gid ta gaagad ta sa kanang gitawag nato nga guidance ni Department of Health. And we understand bisan ang national hangtod karon gas plastar pa man sad no plastar. So kita gi-ready sa dato ang tanan nga mga requirements kanang unsa ang information dissemination nga angay moabot dito sa ground. So part na sa rollout. Second, unsa ang mga logistical requirements. Then ready na pod actually ang atong mga katong gitawag nato nga kinsa og pila ka buok vaccination team ay plastar. So gi-ready na. Asa ang mga vaccination center. So nana nay mga identified base sa plano. And mo na ang ginahasasan pagidugang karon base pod kung unsa pa ang mga yan lang makausaban nagikan sa guidance sa national pinaagi sa Department of Health. Alright. So in terms of readiness, rest assured gahi Bernard, murag andam na. Moving gyud ang mga task groups Okay. para gyud kung mag-ingon na gyud nga example lang nga pwede na tabay kaning May, June pag-ingon na ang atong pag-mobilize sa atong mga pwersa o atong mga teams naa na gyud. Okay. Crucial sakto ta inyo ganiha, crucial ani ang kuan kanang pagpasabot gyud sa mga tao. Pwede ba may more case ni Kagay kung kaso mo pa-injection mi katag yung 60, 36, 24, 36 ana pwede ba may mag-request ana? I-take note na ko, Ben. Daghang salamat Oliver Ehipto ang head Sir, sa thank you, sir. Community Affairs sa Cagayan de Oro City. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Salamat kayo sa opportunity po no kay kabahin man po ni sa tong gingon nga Correct. kinalan masabtan po sa mga tao. Sunod na po, sir. Amo na po ka samok-samok kung yapon. Okay, kami diri sir mga gahi ra gyud among gina-interview diri sir kana mga gahi ra gyud na. Thank you sir. Thank you very much sir. Salamat. Ikon sa kanin ni Sir Ehipto tong taga-sek no. Oy. Kung hey watsay. Mo din nakapula ka karon, ako din wala nakapula. Of course. Imong brief. Alright. Ato nang istoryahan dahil Chinese New Year. Para unsa pa maayo natong naman ata. Try nato be. Siyempre, magkauban nato ang uwan sa linya. Sa linya. Tanato sa linya. Telepono na lang. Dito na sa linya para kuan ang atong sa kay ipag-greet lang nato ni kay kani mao kini ang prinsesa sa tanang gahi. Mao ni ang prinsesa sa tanang gahi. Tawagan na nato siya, tawagan na to. Kini daw siya kasulod sa Zoom ano man Okay, atong istoryahan ni nga ni kay siyempre nagyapoy kay antal na tong mga igsoon na tong mga Chinese people kay sila mo'y na sila New Year karon o mangutan na tag tip nila karon pwede mo sabay para swerte at tuig karon. Ang atong pinakasuki ang hot mama sa kapamilya. Kumusta na kini siya? Good morning sa tanan nga mga kaigsunan ta mga Filipino-Chinese. Xianyan Kuaile. Saan? Okay. Xianyan Kuaile.
Kung hey wachay. Kabalo ba day ka day ang kadato day sa tao pamubuay din nagkon apelyido. O ba? Munang kasi nga mga li, mga uy, mga yu, muna yung mga dato. Ako layo kay isparsya kataas. Ato na pakatingan na itong Sa amo abay usa na ko. What's your name? Art Hawk. art bot. Hawk lang, Hawk. Ay, Art Hawk. tanawa. Ha? So, saan messenger na lang tani? Okay. Teka muna. Uy naman si Isko lagi, Esman lagi nakasulod din yun. Good morning. Good morning! Good morning! Good morning. Siya niyan, Kwaile. Nakasunod din ko sa Pikas. Sige daw, tata. Sige, Para Dabe, sige, Dabe. gusto na mo makita imong maanyag na kon na bisag balag imong video lang, imong audio bring na lang. Ako diri sa Pikas. Basin mas klaro akong kaanyag diri sa Pikas. Nara. Okay, salamat sa Ginoo. Sus, Gituwa na mo mga nakakagwapa. katampo. Nara. Siya niyan, Kwaile, sister. Yes. Kung hey wachay. Kyong Hee Watsay, Happy New Year, Happy Chinese New Year sa tanan. Hello, Brother Art. Morning, Brother Burns. Good morning! Di papugos yun ka na mo og ka nang appear karon sa gahi kay para dili bitaw ko nga mag-init ang akong ulo bitaw kay tungod ani mga isyu. Unya ikaw ra gyud ang nakapabugnaw aning ato ang isyu karon kay medyo dili na mo gusto nga balabyon lang kini ugma ang Chinese Lunar New Year. So unsa bay mga kuandi abi unsa bay mga expectation sa Chinese community sa Chinese New Year sa Year of the Metal Ox? Well, kinahanglan nga hopeful gyud tang tanan. Of course, kay bago naman sa diya nga tuig, kinahanglan nga positive gyud pirmi ang atong panglantaw. Para nga ang good vibes tuloy-tuloy ang pagsulod. Oya kay paborito ba kay nato ang lechon day. Bawal karon, baboy. Bawal sa Ang baboy. aron daw kay Cagayan de Oro affected. Nabay kanang unsa tawag ani? Kanang lechong baboy nga hinimo sa vegetable. Saan ba ito mo ano? Vegetarian lugar ta. Magana Well, nga. kung dili mo kaon og meat, of course na amin permi ang tikoy. Tikoy. Oo nga Tama. Sige, Hello. niya. Hi. Yes. Oo naman permi ang tikoy nga tamis and then sticky. Nga ang iyang meaning lugar ana nga as a family lugar nga we should always stick together nga magtinabangay lang gyud pirmi. Amo din ang And then tikoy. sweet, of course, parang nga matamis lugar pirmi ang atong kinabuhi. More si Bernie na nasubraan. Kung dili mo kaon og meat. Nasobrahan man ko na diabetic na hinoon. Oo, muna kay si Bernie, grabe kayo ka-sweet kang lingling, di mo na tingunana ni taas. Lakas Among the Chinese family, sis Marge, kanang unsa ba ang mensahe sa karon nga tuig taliwala sa mga grabe nga mga hagit, no? Unsa ba ang kanang inyo nadawat nga mensahe labi lagikan sa inyo ang mga ginikanan, sa inyong mga apuhan nga dugay na pud ni sila nga grabe pud nga mga turbulence pud ang ilang nagyang kaniadto mas grabe pa siguro niini. Unsay kasi kanila mga tambag kaninyo nga mga bag-ong henerasyon? Yes, tinuod na. Talking about katong mga kalisod, grabe gid nga kalisod ang ilang giagian katong first pagid nga pag-abot sa akong grandparents kay sila man tong first generation nga gikan og China nga niabot diri sa Pilipinas. Now, ang talking about kung unsa ba gyud ang mensahe para lugar nga swerte ta this year, most especially nga kabalutang nga last year hilabi-labi nga mga hagit ang niabot lugar sa atong kinabuhi, whether financial, emotional, tanan na. Ang ako lang masulti, kinahanglan nga, as always nga gina-remind sa parents, on New Year's Day, kinahanglan nga together, nga mag-share mo usa ka meal nga together, and then i-remind lang nga, ang swerte is naarag yun daw permi sa ato. Wala yun kuno'y matawag nga pure malas, or puro swerte lang ang usa ka tao. Unsa kuno ang sikreto para nga mahimo kang swerte, kinahanglan nga ikaw worthy para ka swerte. Nga no worthy, kinahanglan nga imo na siyang haguan
kinahanglan karapat dapat, worthy meaning karapat dapat gyud ta nga makaambit ana nga grasya. Unsaon man nga mahimot ang karapat dapat, ato gina siyang trabahuan. Wa bang giswerte nga moabot sa tawo nga nagsiging bagutbot. Pag sila nagreklamo agi moabot. Nya talking about malas, wala gid tawo nga masulti nato nga all the way malas. Correct. Saka even sa word nga malas, Brother Art, Yes. Vern, naa ang word nga alas. Kinahanglan lang yun nga na I am malas. Kinahanglan lang yun nga kabalutang M, mangita. Unsaon ug asa pangitaon ang alas sa malas. Malas, mangita sa imong alas. Sus Yes. Art, happy na yun nato nakita ang alas ani. Oh, bantog ra nga si Bro Francis, grabing kita agyod sa alas. Sis Marge, message from the Chinese families to the people of Gahi Nibay community. Parang magpadayon ang atong kagahi. Kinahanglan nga positive permi ang atong outlook. Kung medyo na ay mga panahon nga gaduda ta sa atong kaugalingon, kung kaya ba nato, especially sa tanang hagit, of course, naa ang Ginoo. Pray, and naa ang atong pamilya nga mao siya atong fallback kung unsa manggaling nga mga hagit nga moabot sa atong kinabuhi. Alright, the hot mama. Gusto ko makadungog Chinese nga version. Message. Ay, your message to the Chinese community, China, please. Imong mensahe para sa mga kaigsuunan kapamilyang Chinese. The Filipino Chinese. Kabalo ko nga Kanang in Chinese, in Chinese. In Chinese. In Chinese. Yes. Sa tanan, anyway, I'll just say it in Bisaya first and then Sige. I'll just rephrase it later. Okay. Dako pud akong pasalamat sa atong Chinese community kay mahibal-an nato, Brother Art and Bern, nga kasagara sa atong mga Chinese community diri na ay mga tindahan. So nagpasalamat ko sa ilang tintanan nga despite lugar sa kalisod sa economy nato last year, gipadayon gihapon nato ang atong mga tindahan kay mao ni siya ang atong pamaagi nga matabangan nato ang atong community nga matagaan og trabaho. Correct. Ang atong mga isig katao. Nga bisan pag unsa kalisod, wala gyud kana bitong bahala nagwalay kitaon basta kay mapadayon ang tindahan, masweldohan ang mga tao para dili sila mawad-an og trabaho. And for me, that alone already is a very big contribution nga nahatag sa Chinese community diri sa atong dakbayan. Okay. Personalized So with message that- for the Chinese. With that, kyung hi huatsay, ang pao na alay, nagulat ko sa atong red envelope. Thank you so much, hot mama, sis Hot Mama. Margie Velasquez. We miss you. Thank you so much. Kong hewa chay. Brother Art and Bernie B. Yeah, we miss you, ma'am. Thank you very much. Alright. Miss you too. Kita ratapuhon. Ay. Alas 7:44 kung mangyang mo sunod na. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing.
Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen Ugasaan, R&J Pharmacy, sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Punton, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano dili ako mas gama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibigahan. Alas 7:48 na. Siyempre, atangin ni Ugma ang among balsa episode sa gahi ni Bay, ang among paglaglag o paglingaw-lingaw. Mubalik na ba ko diya karong Sabado, kaya medyo na-fangis na ba ko. Ang gungmang yak serye ay atid sa atin ng Biramax Capsule. Doon lang Valentine's Day, alam nyo na ha? Adto na mo sa Save All Pharmacy, sa Parmasya Oro o sa Oro Pharmacy, pamalit na mo og Biramax Capsule. Para karong Valentine's Day og dispiras, tuloy-tuloy ang ligaya pa di mo mauwawan ha? Talag sarabita na ha? Kagan. Pero sabot lang ta ha, kani pampagahi. Pero kung gamay, gamay gyud ha? At angin ninyo, basin namin buhato nga version ng Biramax with extender, ha? Sa dada na lang, Biramax Capsule. Garantisado yun di mo maulawan. Gabi padulong buntag. Ha! Grabe perti kay mga kagahi, ha? Ay mo kabala ka, FDA approved ni. 100% herbal. So no side effects. O na yung nakalamid, ha? Mas lami ni ang Biramax Capsule. Ayaw kayo mo ka ng busog kayo, ha? Kanang sakto-sakto lang. Tapos tulak ka ninginig ka ng warm water. Pwede tsaa ka na. Kape ka na. Better. So 2 capsules ni sa usa ka box, ha? Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Busa, mag-Biramax Capsule na. Og siyempre, naka-TCK na batanan? Basig ikaw na lang ang wala nakasisting. The King of Colon Cleanser. The Colon King, oh. It's a fruit and vegetable juice. Akong ganahan na ni kanay malunggay. Ay, kasarap. Moringa, oh. Dagan ni siya isagol. Lami kay ni siya kay kanang mga fats diya. Kaong kadagan humba. Ha! Dagan kay mga fats diya sa inyong mga tinae. Muna diyan ko sa mga sakit na dayon. Para di na magtambay sa inyong mga tinae. Para i-wash out na diretso. Kanang gabi na kanang TCK inyo nang ibutang sa bugnaw nga tubig, imong i-shake og maayo, isagol maayo, imna dayon. Para pagkaugma tanan na mga bad na mga food toxins ug uban pa bagag. Di lami kayo ang paminaw, gaan kayo. Kanay mo mga tiyan nga gadakuay lang, ha? Basig dugay ra na nga gatambay. Nga mga toxins, busa mag-TCK na. Available na ni sa mga pharmacy. Or pwede po mo order online, i-deliver nila sa inyo, ha? TCK, The Colon King. Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, Lito English Aaron. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Sosyologo. Ano ba ingon man ka dakong tiyan nga diri man ka matanaw? Uloy, di ba? Ano ba dakong tiyan diri? Kada ko si mundughan. Brother, how are you? So far, I'm very fine. Thank God, give another day in my life. Wow, God na sa gayo. Mata ko pilin mo, God na nakakaroon na. Alam niya kang isyuhan na yung tawag mag-istorya tag.
ladies and gentlemen, are you ready for your inspiring quote? Yeah. Here's very- Lito's quote of the day. No point in stretching out. Unsay stretching? Unsay gi-stretching da? Stretching? Ay, stressing mo na. Oh. Again. No point in stressing out over something you can change, move on, and grow. What do you mean, stranger? Unsay stranger? Stranger? Stronger. Stronger ka ng sakyan na ni agad-agad. Sige na, B. No point in stressing out. Sa usa ka punto nga ikaw nag-exercise, stressing man. Over something you can't change. Gilapas ang imong what do you mean something? Ang unsa. Gilapas, over man. Over. Gilapas ang unsa nga imong pag-usab. Tapos, move on and grow stronger. Biyae og pagtubo nga ikaw istranyo. Stronger, stranyo. Gahi. Gahi na strong. Sa pikas mo, strong. Sa pikas na. Kagahi Lito, kagahi Bernie. The hard Lito and the hard Bernie. Bisa kung saon na ako, Mangyodoy, murag di mangyod ko proud nga nag-uyab mi ni Alberto. What do you mean bisag unsaon? I don't know. I don't know. For myself, I did not be proud being a boyfriend of Alberto. Naluoy lang yun ko sa iya mo nang nagisugot na ako siya. I give me, what do you mean naluoy? Just pity on him. I just pity on him. Give me to yes. Bosa na feel ni Alberto nga wag yun ko'y gugma. But Alberto, there's a feeling no more love to. Okay, dito mo! This is the starting of Love Life. Sa imong bulak ay sorry ang bulak ako nabiyaan sa opisina wala ko madala di ay salamat de ha nindot di ang bulak nalimtan lang yun nako pasaylo agi tapos kato imong cake nga gipakaon or ganahan kay sila gipangkaon nila sa opisina wala na ko madala diri oy pasaylo agi kayo ano mo to gidala nimo nga para man tato sa imo ay ka balaka kay nalingaw man sila medyo natunok lang ko sa bulak dili sa cake kuyawan ito nga cake naman gutoy ko ano pero okay daw kayo medyo daghan lang kay icing ang cake dili ang bulak napuno og icing ang bulak kung sa man to ang kalagiyan mahal na ba kayo gipalit na ko sa katedral mahal na ba sa katedral kuyog mo binigro nito nananaw sa binigro live mahal na ba kayo na karong Valentine's Day sa katedral ang bulak dili ang cake ano po yung cake diya sa kwan pasayloag yung kayo na ko madala kanang kailangan na ginato ni istoryahan jud Alberto Sure, istoryahan na to nga. Kanabang di ba gisugot man ta ka. Pero gitry man gyud nako nga kanang siyempre dugay ka nang uyab nako buotan ka mo nang gisugot ta ka. Pero ngano man gyud nga bisag unsay imong gibuhat ni tumbling na ka gihatan na nimo ang tanan. So pero pasayluag yung ko Alberto pero burag wag yung spark ay katulog ang nawala ang itom sa imong mata wala lang lugar to why feelings to siya wala kuan lang gito kanang chance to experience lang yes kanang gitry man gyud nako pero pasayluag yung ko Alberto burag akong pananaw mo burag uyuan ra gyud nako mura magkag si Eric burag uyuan ra gyud kanako gyud kay amigo man mo ni Papa ay anak cool pasayluag yung ko Alberto let me hold your hands kanang pasayluag yung ko pero gitry bag yun ako nga may gugma nimo gitry na ako nga tana magagusto nimo pero sa tamang gyud ko gusto mamakagsaw ka galing wala gyud oy nisulirap man tana ko mata tong gabi una pero
Wala na lugar to'y pulos tong tanan. Wala yun ay napasalamat kayo kita kang kunin mo Jollibee. Pagpauli. Agay boy. Pasaylo ang yung kay ko. Sakit man para nako. Ay, pagising, emotional galing ka na. Saan na? Ana. Sakit man para nako nga ang akong pagpaningkamot wala gyud. Napugos lang ka pero salamat. Sorry kayo nga nakapugong ko sa imong mga pangandoy sa imong kinabuhi. Pero salamat sa tanan niya bisan tuod niya hilaw ang imong pagbati. Apon. Otro. Sisudan mo gabi. Bulan. Oy, dito minahapon sa El Salvador. So mo nang may pag magbulag na lang gyud ta kaysa mamakak ko nimo Alberto. Ilang, okay ra. Salamat pod kay. Okay ra si mo Okay ra na naman sad ko'y bago. Ha? May to siya kay gihatag sa akong chance nga igugmaon ko niya. Bisan doon, dili kay siya gwapa di pares nimo. Yang naong mamaor gyud. Yang ilong kung ang bangag to sa ibabaw mo, lumos gid siya magulan pero gilamang ko niya. So nana kay bago. Nana ko'y bago. Salamat sa tanan. Gitaga ko yun. Awal. Tuna. Mahalon yung sudan. Pero nanagid kay bago? Nana ko'y bago. Tagaan na kag panahon nga may gugma kaguban. Salamat sa tanan. Tamban. Hey, good morning kay Boy Negro day. Boy. Eric Boy Negs! I miss you, brother. Mga kagahi, nakipagbulag yun ko, pero nga naman sa after 1 week, burag gamingaw lagi ko kang Alberto. Mo na lagi na yun lagi. Mo na diha. Mo na. Happy birthday kang Santino Hill today. Oy, sino yan si Santino? Pag-umangkon. Santino. Sus, Munjong, Jesus. Armando Piniquito. Good morning ni Mulas Davao. Good morning. Maribel Eco Orsia. Good morning. Jaime Alajeno. O si Eagle Wingman. Eagle Wingman sa Balay-Balay. Teresa Sinadjan. Brad! Sige ka po yung nakabrado. Sige na tambok na ko din, brado. Rofi Scott. Unta magkabaksin ng ASF. Roy Parohinog Veles. Good morning da ninyo. Fiscal Rox Mandawi. Gikan ka nga Neil Kiblat Monreal. Good morning. Ugma ang atong balsa episode. Special feature na to. Gwapo kayo. Ang balsa sa Alubihid. At angin ninyo, lingaw kayo na siya para sa pamilya yun ang balsa. Correct. Pero madungan pa po ninyo mong istorya. Pero kung para gusto mo samot pag yun mo masuya, atangin ninyo sa online. Oy, para... dito mo sa Facebook Live manan aog mabi. Kay grabe nindot kaayo ang atong pagka-kuan yun. Promote aning Balsa Festival. Ang wala magdahom nga ingana nakabibo ang balsa karon. Unya, askal lingawag yun. Basta, lingawag. So, kung gusto mo nga maka-experience sa balsa, bisitaan ninyo ang Alubihid. No? Ang Facebook sa Alubihid. Sa tila? Alyuring Alubihid. Kontaka lang po niyo ang tourism officer nga si Jean Harvey. Si Jean Harvey? Businyo. Kaya di ba mo pwede nga mato lang mo dito kalil, wa mo nagpabook? Agay, lisod na. Unang kailangan magpabook mo daan. Online naman po ang booking diya sa Facebook Messenger. Correct. Dali ra. Oo. Again, happy Chinese New Year and advance happy Valentine's Day sa tanan. Katumaway Valentine's, relax lang mo. Malingyag isda, singit-singit og. Love us, love us, love us. Mao ka to naglangkob sa ato ang programa nini nga orasa, magkita-kita kita ugma pohon, susamang takna, susamang istasyon, timani ang katawan nga dunay gahi nga baruganan, may tampong kalambuan sa atong katilingban kini yung sulugon sa kanginan. Art Bonhoc Jr. Oga, siyempre, loko diya sa akong amahan nga si Eugene Esparcia Sr. o sa akong inahan nga si Rosana Esparcia. Mama! Morning! Hinom na may! Mga kol! Ang banang nga guys, sa uban di nagimulingi kini si Bernie Bitok! O kiniya!
Gahi ni Bay! Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is all